Job Kapitulo 40. Job, gihagit mo ang Dios nga labing gamhanan, motubag ka pa ba o dili na? Si Job miingon, nagsulti ako ingon nga buang, o Ginoo, busa unsa may akong itubag, dili na ako mangahas pagsulti bisag unsa. Naghinobra na ang akong gisulti, unya diha sa unos ang Ginoo miingon kang Job pag-usab, hala, pangandam og tubaga ang akong mga pangutana. Buot mo bang ipasabot nga ako dili makatarunganon? Pakasaypon mo ba ako aron ikaw maoy ilhong husto? Ingon ka ba kanako? Kagamhanan, sama ba kalanog ang imong tingog sa ako Kon mao, barogi ang imong dungog ug garbo, sulobi ang imong kaugalingon sa kahalangdon ug sa himaya. Tanawa ang mga mapahitas-on, ipahungaw ang imong kasuko ngadto kanila ug pakaulawi sila. Tanawa sila og langkati sa ilang garbo, pamatya ang mga daotan diha sa ilang gibarogan, ilubong silang tanan sa yuta, ug gaposa sila didto sa kalibotan sa mga patay. Unya ako'y unang modayeg kanimo, ug mongkon nga ikaw ang nagmadaugon. Tanawa ang higanting mananap nga ginanlag behemot, ako'y nagbuhat kanya ug kanimo, mukaon siyag sagbot sama sa baka. Apan lig-on ang iyang lawas, ug kusgan siya kaayo, ang iyang ikob mugahi sama sa kahoyng sidro, ug kusgan kaayo ang iyang tiil. Ingon kalig-on sa bronsi ang iyang mga bukob, ug ingon sa puthaw ang iyang mga tiil, siya ang labing kahibulongan sa tanang mananap, ang iya lamang magbubuhat ang makabuntog kanya, ang sagbot nga iyang kanonon kinuha gikan sa bukid. Diin adto magdula ang mga ihalas nga mananap, muhigda siya ilalom sa mga kahoyng tunokon, ug motago sa mga bugang diha sa katubigan, ang mga kahoyng tunokon ug ang mga tambo daplin sa kasapaan, muhatag kanyag kapasilongan. Dili siya mahadlok sa sulog sa suba, ug dili niya balihon ang Jordan nga mohasmag sa iyang nawong, kinsay arang makabuta ug makadakop kanya, kinsay makabitik sa iyang simod.